og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa dayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 17 na. Buwan mahigala sa Marso tuig 2026. Straight to the Sa point. gihapon natagan tagpagtagan ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutaran karon nga buntaga mga higala. Laing big time oil price hike ipatuman sa mga kumpanya sa lana. Sugod karong mga orasa. Straight to the Ang point. gasolina musaka gikan sa 12 ngadto 12.90 hangtod sa 16 60 ang matag litro. Straight to the point. Diesel gikan sa 20.40 hangtod na sa 23.90 ang matag litro. Straight to the O point. ang kerosene sa 6.90 hangtod na sa 8.90 ang matag litro nga increase. Straight to the point. Naunsa naman ang kalakiha in taon mga sukit tig paminaw. O dunay increase mga higala ining gas, mga presyong mga produktong petrolyo, mosunod sad mga higala ang ubang mga commodities. Munay nakaparat mga sukit tig paminaw. So collateral damage mga higala igota. Pagan mga higalang civilian ining gira dito sa Middle East. Straight to the point. Katari pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon LTFRB 7. Gipaabot og inguman ang LTFRB sa kinitibuk ang nasod. Gipaabot nga mo anunsyo karong adlaw alang sa usbaw sa plitihan. Sa jeepney og sa bus, taliwa mahigalas pag pingit na sa mga operators